Maghiusa kita. Pagsimba, paggaib nining Santos nga Eucharistia. Ihatod kaninyo sa Pauline's o GMA Regional TV. Maigso ni Kristo maayong buntag. Karon mao ang unang Domingo sa Kwaresma. Duyugan tang atong Ginoo nga nagpuasa sulod sa kapatan kaadlaw o gitintal sa yawa didto sa kamingawan. Apan, luyon nining tanan, nagmadaugon si Jesus sa pagtuman sa kabubuton sa Dios. Pinaagi nining Santos nga Eucharistia, magmalig-un unta kita diha sa pagsalikway sa haylo sa mga panulay. Og nining Santos nga misa mga liya usab kita alang sa kalinaw sa nasod sa Ukraine ug Russia. Ug ato sa bihalad ang atong tagsa-tagsa kang mga katuyuan, lakip na kining mosunod nga mga pangamuyo. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Kristo ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maana kaninyo. Mga
Mga kaigsunan, karong Domingoha atong gisaulog ang unang Domingo sa Kwaresma. O guban sa atong pagpasalamat sa Ginoo sa daghang grasya nga atong nadawat gikan kaniya, bisan tuod nga nagpadayon ang atong kalisod tungod sa pandemya, tungod sa COVID-19, apan nakaibawta nga kita sa kanunay gitagaan sa grasya sa Ginoo sa matag adlaw. Sa atong santos nga misa, atong ipadangat usab ang atong tagsa-tagsa nga katuyuan ngadto sa Ginoo, atong iampo nga unta mahuman na kining pandemya. O mangayo usab ta sa Ginoo nga tagaan ta sa saktong grasya nga atong gikinahanglan nga atong pagamiton karong panahon sa Kwaresma. Unta kitang tanan magmalig-on aron nga makalahutay ta sa atong mga buluhaton karong panahon sa Kwaresma hangtod sa kabanhawan sa atong Ginoo. Ingon usab atong iampo ang atong mga masakiton, ilabi na kamo diha naa sa inyong mga panimalay ug usab sa atong mga tambalanan. Karon mga kaigsunan, maginulsol kita sa atong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog nining santos nga misa. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa ato mga sala ug dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga makagagahom, pinaagi sa tinuoy nga pagbansay sa mga buluhaton sa Kwaresma. Itugot nga makasabot kami sa kahulugan sa kamatayon o pagkabanhaw ni Kristo. Ug tudloi kami sa paghubad niini sa among kinabuhi. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginuso Kristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Kinutlo gikan sa basahon sa Deuteronomio. Si Moses miingon ngadto sa katawhan. Unya, kuhaon sa pari ang basket nga gisudlan sa unang abot ug ibutang niya kini atubangan sa halaran sa Ginoo. Ug kini mao'y inyong isulti atubangan sa Ginoo.
ang akong katigulangan taga-Aramea og naglaag-laag siya. Miadto siya sa Ehipto ug mipuyo didto sa diutay pa ang iyang katawhan. Ug didto misanay siya ug nahimong gamhanan. Gidaog-daog kami pag-ayo sa mga Ehiptohanon ug gipakaulawan nila. Ila kaming giulipon. Nagpakitabang kami sa Ginoo, ang Diyos sa among katigulangan, ug ginugog niya ang among mga pag-ampo, ug nakita niya ang pagdaog-daog ug pagpakaulaw kanamo. Gikuha kami sa Ginoo ginamit ang iyang gahom ug makalilisang nga mga buhat, mga ilhanan ug mga milagro. Ug gidala kami niya niining dapita ug gihatag kanamo kining tabunok nga yuta. Busa, gidala ko kining among abot nga gihatag mo kanako, o Ginoo. Unya, ibutang kini atubangan sa Ginoo ug simbaha siya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ubani ako, Ginoo, kung ana ako sa kalisod. Ubani ako, Ginoo, kung ana ako sa kalisod. Ikaw nga nagapuyo diha sa salipdanan, sa labing hataas, nga naadiha sa landong sa makagagahom. Ingna ang Ginoo, ikaw ang akong dalangpanan ug ang akong kota, ang akong Dios nga akong gisaligan. Walay dautan nga mudangat kanimo, ni may kagulanan nga muduol sa imong puloy anan. Kay iyang gisugo ang iyang mga anghel bahin kanimo, nga ilay kaw nga bantayan diha sa tanan nimong mga dalan. Ugani ako, Ginoo, kung ako sa kalisod. Tungod kay midangup siya kanako, luwason ko siya. Ibutang ko siya sa katasan, kay nagailaman siya sa akon ngalan. Musangpit siya kanako, ug tubagon ko siya, maana ako uban kaniya diha sa kalisdanan. Luwason ko siya, ug ako siyang himayaon. Ubani ako, Ginoo, kun ana ako sa kalisod. Kinutlo gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Roma. Ang giingon mao, duol kaninyo
ang mensahe sa Dios, anaa sa inyong ngabil ug sa inyong kasing-kasing. Sa ato pa, ang mensahe sa pagtuo nga among giwali. Maluwas ka kung ipahayag mo nga si Jesus mao ang Ginoo, ug sa kinasing-kasing mutuo ka nga gibanhaw siya sa Dios. Kay mituo man kita sa kinasing-kasing gayod, gimatarong kita sa Dios, ug naluwas kita kay gipahayag man nato kini. Kay ang kasulatan nag-ingon, ang nagtuo kaniya dili gayud magmahay. Alang kini sa tanan, sanglit wala may kalainan sa mga Hudiyo ug sa dili Hudiyo. Ang Dios maoray Ginoo sa tanan, ug manalangin sa tanan nga magsangpit kaniya. Sumala sa giingon sa kasulatan, ang tanan nga magsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Pulong mo, Ginoo, maglingkod ang taas sa mong pagtuo, ugaka kami sa pagtuman sa imong mahal nga kasuguan. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ang santos nga ebanghelyo sumala ni Lucas. Si Jesus nga puno sa Espiritu Santo mibiya sa Jordan. Unya gidala siya sa Espiritu Santo ngadto sa kamingawan ug didto gitintal siya sa yawa sulod sa kapatan kaadlaw. Niining panahona wala mukaon si Jesus busa gigutom siya. Unya giingnan siya sa yawa, kun anak ka sa Dios, himuang pan kining bato. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nagingon, dili mabuhi ang tao sa pan lamang. Unya gidala siya sa yawa ngadto sa itaas ug sa usa ka pagpamilok gipakitaan siya sa tanang gingharian sa kalibutan. Miingon ang yawa kaniya, ihatag ko kanimo kining tanang gahom ug bahandi. Kining tanan gitugyan kanako ug ako makahatag nini kang bisan kinsa nga gusto kong hatagan. Maimo unya kining tanan kun muluhod ka sa akong atubangan. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nagingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. Unya gidala siya sa yawa ngadto sa Jerusalem ug gipahiluna siya sa kinatas-ang bahin sa templo ug giingnan siya, kung ikaw anak sa Dios, ambak ngadto sa ubos. Kay nagingon man ang kasulatan, ang Dios magsugo sa iyang mga anghel sa pagbantay pag-ayo kanimo. Kini nagingon usab, sapnayon kanila sa ilang mga kamot aron dili madugmok sa bato bisan gani ang imong tiil. Si Jesus mitubag, ang kasulatan nagingon, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Human si Jesus tintala sa yawa sa tanang paagi, mibiya kaniya ang yawa sa makadiyot. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon niya, O Kristo.
mga kaigsunan, ato nang gisaulog ang unang Domingo sa Kwaresma nga sa ato pa nagsugod na taog bag-ong panahon sa atong simbahan ug kini atong gisugdan sa pagsaulog nato sa Miyerkules de Badles katong miaging Miyerkules. Unya sa pagsaulog nato sa Miyerkules sa Badles gipahinumduman ta nga kinahanglan karong panahon sa Kwaresma nagitay buhaton sa atong kinabuhi, no? Dili lang unta kanang sama sa mga miaging mga pagsaulog nato sa Kwaresma nga maura gihapon, murag ordinary ra gihapon, unta karon tuig nagitay buhaton aron mahimong mahinungdanon, mahimong makatabang gyud sa atong kaugalingon ang pagsaulog nato sa Kwaresma. Sa pag-anhin ako, mga kaigsunan, aron pagsaulog sa Santos nga Misa, nakaagi ko sa balay sa akong amiga, kay na ako'y gihatod. Unya, pagsulod na ako sa ilang balay, namahaw sila. Unya, kanang dagan kayo sila pagkaon. Yung unya, uy, padre, naaday ka. O basin ganahan ka nga magmukaon, no? Unya, murag gigutom raw ako kay wa pa ko nakapamahaw. O antod karon wa pa ko nakapamahaw. Giingnan nako nga dili lang sa no kay magmisa man ko basin malit ko sa akong misa unya ingon nako ganahan sad ko nga karong first Sunday of Lent man nga mo sakripisyo ko no ako aron nga himong successful no ang akong misa unya murag ako saning personal nga sacrifice gyud sa pagsaulog sa first Sunday of Lent. So, nibiya ko sa ilang balay, pero nabati gyud nako akong kagutom. Hangtod karon naapang akong kagutom. Pero pagkahuman sa misa mukaon ako. Anyway, mga kaigsunan, nagay mga tentasyon sa atong kinabuhi. Katong didto sa balay sa akong amiga, kung dili ko mo sulti og kung unsa ang maayo para sa akong kugalingon, sayon para nako nga madani. Sayon para nako nga mukaon kay gigutom ako katong pag-agi nako didto. So, aron nga malayo ka sa mga tentasyon, kinahanglan ang imong determination, no? Sama sa nadungog nato sa atong ebanghelyo nga si Jesus usab gitintal sa yawa apan anaa ang iyang determination, ang iyang pagsalig sa iyang kaugalingon, ug usab ang pagsalig niya sa Amahan. Mao to mga kaigsunan nga wala gyud siya mahulog didto sa haylo sa yawa, no? Ang tentasyon mga kaigsunan anaa kanunay sa atong kinabuhi. Nag-alirong na kanato ang mga tentasyon sa matag adlaw. Bisan sa asa ta moadto naa ang tentasyon. Pero kung ikaw mo patintal ka, no? Mao nay panahon nga makasala ka. Ug nakaibaw ta nga ang sala mao na ang dili ganahan sa Ginoo. Ang sala mao nay magpalayo kanato sa Ginoo. Apan mga kaigsunan, kinahanglan hinumdumon sa nato nga ang tentasyon dili pa na mao ang sala. Kung ikaw mahulog ka sa tentasyon, mao nang panahon nga ikaw makasala. Pero kung makahawa ka sa tintal sa yawa, mas maayo o ganaa diha ang grasya sa Ginoo. Nganong mao magkini ang atong ipamalandungan sa sinugdanan sa atong Kwaresma mga kaigsunan. Kay gusto ipahinumdom sa atong simbahan nga sa panahon sa Kwaresma anaa kanunay ang yawa. Unya daghang mga tentasyon ngano man kay ang panahon sa Kwaresma mao'y panahon nga kita maghimo og daghang mga buluhaton nga espiritual. Sama sa pagpenitensya nato, sama sa pag fasting nato, sama sa pag ampo nato og mas daghang oras, no? Kining tanan mao ni ang gusto sa atong simbahan nga atong buhaton. So spiritual activities during the time of Lent. Nga kung gisulti ka ganiha, mao gyud tumong sa panahon sa Kwaresma. So natural nga naa ang yawa kay gusto sa yawa nga maiyata, no? Og dili ta moadto ngadto sa Ginoo.
So birahon gyud ta sa yawa. Mao na kinahanglan natong naatay buhaton mga kaigsunan aron nga malayo ta sa tanang panahon sa yawa. Na ako'y suggestion, sa panahon sa Kwaresma atong hinumdumon kining upat nga butang. Una sa tanan, ang panahon sa Kwaresma, panahon sa pagpangandam. Ikaduha, ang panahon sa Kwaresma, panahon sa paglimpyo sa atong kaugalingon. Ikatulo, ang panahon sa Kwaresma, panahon sa atong pagpakabana. Unya, ikaupat, ang Kwaresma, panahon sa pagpadayag nato sa atong tinuod nga pagtuo sa Dios. Unsa gusto na ko ipasabot mga kaigsunan. Unsa may atong gipangandaman sa panahon sa Kwaresma? Nangandam kita sa pagkabanhaw sa atong Ginoo. Apan sa wala pa mabanhaw atong Ginoo, siya mipasan sa cross. Siya gipatay, ug siya gilansang diya sa cross. Apan kining tanan nahuman diya sa iyang kabanhawan. Nakaibaw ta nga ang pagabanhaw sa Ginoo mao ang atong pagtuong Katoliko. Walay bili ang tanan natong mga pagtuo kung wala mabanhaw si Jesus. Ingon pa ni San Pablo, bakak ang tanan kung wala mabanhaw si Jesus gikan sa kamatayon. So mao na tong gipangandaman mga kaigsuonan. Nga unta sa atong pabangandam, kita makigiusa sa kasakit, sa pag-antos ug kamatayon ni Jesus. Aron kita usab makigiusa kaniya sa iyang kabanhawan. Mao na importante, kinahanglan hinumdumon gyud ato kanunay mga kaigsuonan. Ang panahon sa Kwaresma, panahon sa paglimpyo sa atong kaugalingon, nga sa ato pa gikinahanglan tan-awon nato kung unsa kita, kung say mga sala nga atong nabuhat batok sa Ginoo, batok sa atong isigkataw ug bisan batok sa atong kaugalingon. Sa panahon sa Kwaresma kanunay gipahinumduman ta pag kumpisal kamo. Mao ni pinakanindot nga pag limpyo sa atong kaugalingon. Siguro karong panahon sa pandemya medyo wala kita nakakumpisal. Bisan karong panahon na, bisan tuod nga murag nilaylo na si COVID, pero lisod pa kaayo ta makakita og pari aron makakumpisal ta sa atong mga sala. Pero paningkamutan nato mga kaigsuonan, kung naamoy higayon pagkumpisal, aron nga mapasaylo ka sa tanan nimo mga sala. Kay ang pagkumpisal maoy pinakanindot nga paglimpyo nato sa atong kaugalingon. Ikatulo, pagpakabana mga kaigsuonan. Ang atong pagtuo, of course, apil na ang atong pagtuong Katoliko, why meaning, wala sanay grasya, kung ang atong una-unaon sa kanunay, ang atong kaugalingon ra. Gikinanglan nato, nga tanawon sa nato, ang kahimtang sa atong isigkataw. Daghan sa atong palibot ang naglisod. Ilabi na karong panahon na, tungod lagi sa pandemic. Unya, kita diri sa Sugbo, nakasinati pa ta og kusog kay nga bagyo. Daghan sa atong mga kaigsuonan na wad-an og trabaho. Daghan sa atong mga kaigsuonan sa pagkakaron naglisod sa kwarta ug sa uban pang mga butang. Unsa may atong buhaton? Kinanglan nga tabangan nato sila. Kung naa kay paagi, kung naa kay ikahatag, kinanglan mushir ka ngadto sa wala. Mao nay pagpakabana. Mabitaw na katong Miyerkules di Badles kay pahinumduman ta sa tulo ka mga buluhaton, katong fasting, prayer, and almsgiving. So almsgiving is really putting into action our love for others. That's why karong panahon sa Kwaresma unta makahuna-una ta kana tay mabuhat alang sa uban. Ug kana kung atong buhaton malayo kita sa tentasyon, malayo ta sa yawa. Usa pa, karong panahon na mga kaigsuonan nangandam ta para sa eleksyon. Unya, unsa may pagpakabana diha mga kaigsuonan? Ang pagpakabana nga kinahanglan kita mo padayag kung unsa ang tinuod. Unya, dili ta kanang mo spread og fake news.
ngadto sa uban. Apil na diha sa atong social media, sa inyong Facebook. No? Isip mga Katoliko, kinanglan ang atong i-share, ang atong ipadayag, way lain kundili ang kamatuuran. Daghan ang nagkaguol karong panahona, mga kaigsunan. Kay murag nakita nato nga mas gamhanan ang sayop. Mas gamhanan ang fake news kaysa sa kamatuuran. Mauni ang atong buhaton isip mga Katoliko. Kinanglan ang kamatuuran maoy atong i-share ngadto sa uban. Kaya ang kamatuuran mauman si Jesus. Si Jesus nga namatay diha sa cross ug nabanhaw. Ang kamatuuran mao ang Ginoo. Ug kitang tanan nagtuo ni Jesus ug sa iyang amahan. Mao na isip mga Katoliko, gikinahanglan nga kita mopadayag way lain kundili ang kamatuoran. Mao nang ingon nato pagpakabana. Ayaw mo pagsulti nga wala ko'y labotan ng eleksyon. O bisan unsaon, kitang tanan mga Pilipino, no? Unya bisan Katoliko ta, Pilipino gihapon ta. Ug kinahanglan magpakabana ta sa atong gobyerno. Ikaupat mga kaigsunan, gikinahanglan usab nga kita mangandam sa atong kaugalingon ug gikinahanglan ipadayag nato ang atong pagtuo. Unsa may atong pagtuo? Ang atong pagtuo nga si Jesus namatay, nabanhaw aron sa atong kapasayloan. Aron nga kita maluwas nga makasulod sa gingharian sa Dios. Mao ginang good news. Good news, pinakataas nga good news. Umao na atong gituuhan nga kung gisulti kaganiha. Ug kinahanglan maunay atong ipakita sa atong kinabuhi sa matag adlaw. So mga kaigsunan, unta magpadayon ta sa paghimo sa mga buluhaton nato karong panahon sa Kwaresma ug mangayo ta sa grasya sa Dios aron nga makalahutay ta. Naapat ta sa first Sunday of Lent. Daghan pa kayo ta maagian along the way. Pero salig lang ta sa Ginoo. Kay dili ta pasagdan sa Ginoo. Anaa siya kanunay. Basta mangayo ra ta sa iyang grasya. Amen. Atong ipadayag ang atong pagtuo. Nagatuwa ko sa Dios nga amahan, makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta, ug kang Hesukristo iyang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo. Anak ni Maria nga berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus na matay gilubong, mikunsad sa mga minatay, sa katulo ka adlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga amahan nga makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatuwa ko sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita sa Dios amahan nga matinumanon sa kasabutan ug nagluwas kanato gikan sa tanang dautan. Sa matag pangamuyo kita moingon, Ginoo, ayaw kami itugyan sa panulay. Ginoo, ayaw kami itugyan sa panulay. Alang sa tibuok simbahan, ilabi na sa mga pangulo niini, nga dili unta sila mabuntog sa mga panulay, kundi maluwas sa tanang dautan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ayaw kami itugyan sa panulay. Alang sa mga opisyales sa atong gobyerno, nga dili unta sila mahaylo sa tawhanong gahom, nga makapahilayo kanila sa katawhan og sa Dios. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ayaw kami itugyan sa panulay. Alang sa mga kabatanunan, madasig unta sila sa pagpakabana o sa pagsalmot sa mga kalihukan sa umaabot nga eleksyon, ilabi na ang pagpakaylap sa kamatuuran o ang kasagrado sa boto. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ayaw kami itugyan sa panulay.
alang sa Kristohanong pamilya, nga magtudlo unta sila sa mga kabataan sa tinuod nga gugma nga gipakita ni Kristo sa Eucharistia. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ayaw kami tugyan sa panulay. Alang sa sulugoon sa Dios, Teofilo Kamumot, o si Blessed James Alberione, SSP, ang founder sa Pauline family, nga mabayaw na sila sa kadungganan sa altar. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ayaw kami tugyan sa panulay. Alang sa mga nangamatay, nga luwason unta sila ni Kristo, gikan sa kamot sa kaaway, ug dadon ngadto sa ginharian sa langit nun. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ayaw kami tugyan sa panulay. Magampo kita karon nga unta masumpo na ang COVID-19. Orasyo Emperata. Maluluyon ug mapuangurong amahan. Panalip di kami batok sa COVID-19 nga nakahasol ug nakakutlo sa daghang kinabuhi. Nagapasalamat kami kanimo sa mga bakuna nga napalambo pinaagi sa paggiya sa imong mga kamot. Panalangini ang among mga paningkamot sa paggamit nining mga bakuna aron sa pagtapos sa pandemya dinhi sa among nasod. Nagaampo kami kanila nga nagbudlay alang sa maayong panglawas, nga unta mangalagad sila sa mga masakiton uban sa katakos ug puangon. Nagaampo kami alang niadtong mga natakbuyan, nga mahiuli unta dayon ang ilang maayong panglawas. Panalipdi sila nga nag-alima kanila. Ihatag ang pahulayng dayon ngadto kanila nga nangamatay. Ihatag kanamo ang grasya nining panahon sa pagsulay, sa pagbudlay alang sa kayuhan sa tanan, ug sa pagtabang sa tanan nga nanginahanglan. Ang amo untang kahingawa ug kaluoy sa usag-usa, magmalig-on kanamo sa paglabang nining krisis, ug magtultol kanamo ngadto sa kausaban ug kabalaan. Ihatag kanamo kining tanan pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo diha sa kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kanturan. Amen. Maria, kaayuhan sa masakiton, iampo mo kami. San Jose, iampo mo kami. San Rafael Arcangel, iampo mo kami. San Roque, iampo mo kami. San Pablo Apostol, iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, iampo mo kami. San Pedro Calungsod, iampo mo kami. Langit nung Amahan, liguna kami sa imong grasya, aron makaasdang kami sa mga pagsulay sa dautan, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo aron ang ako inyong sakripisyo dawaton sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg paghimaya sa iyang ngalan, ug alang usab sa atong kasustanan sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo, itugot nga maandam kami pag-ayo alang sa paghalad nining mga gasa. Pinaagi niini nagasaulog kami sa sinugdan sa santos nga kwarisma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Unang ibayaw ngadto sa Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Santos nga mahan Dios nga tunay makagagahom sa tanan, angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Kaysa matag tuig nag-awhag kakanamo paghinlo sa among kasing-kasing ug pagpangandam nga malipayon alang sa Pasko sa pagkabanhaw aron sa pagampo namo nga labing mainiton ug sa pagbansay sa mga buhat sa kaluoy nga labing madasigon ingon man sa pagsalmot sa mga misteryo nga napakatawo kanamo pag-usab makadangat unta kami sa kapuno sa grasya nga ila sa mga anak sa Dios. Ug busa uban sa mga anghel o mga santos sa langit, nagasangyo kami sa imong himaya, duyog sa ilang way hunong nga pag-awit. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagauhan. Puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kaitaasan. Daigon ang nagaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kaitaasan. Santos gayud ikaw amahan ug gidayeg ikaw nga makaturunganon sa imong mga binuhat. Pinagi sa imong anak si Kristo among Ginoo. Ang tanang kinabuhi tanang kasantos nagagikan kanimo sa gahom sa Espiritu Santo. Sa tanang panahon nagatigom ikaw og mga tawo alang kanimo aron nga gikan sa silangan hangtod sa kasadpan usa ka putli nga gasa ikahalad alang sa himaya sa imong ngalan. Busa amahan ani akining mga gasa himo akining balaan pinagi sa gahom sa imong espiritu aron mahimong lawas ug dugo sa imong anak nga si Kristo among Ginoo nga misugo kanamo pagsaulog nining misteryo. Ni anang gabii nga siya gibudhian, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo og midaig, mipikas og mihatag niini ngadto sa mga tinun-an og miingon. Dawata kini ninyo nga tanan og kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, og mihatag nini ngadto sa mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bag-o og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo og alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako.
Ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo bumalik ngayon. Amahan sa pagandom sa kamatayon nga giantos ni Jesucristo alang sa among kaluwasan, sa iyang maymayaon nga pagkabanhaw sa iyang pagkayab nga nasa langit, kami andam sa pagsugat kaniya sa iyang sulod nga pag-anhi. Nagahalad kanimo niining santos ug buhi nga sakripisyo dinhi sa pagpasalamat kanimo. Kahimuti pagsudong kining halad sa imong simbahan, dawata kining biktima kan sa kamatayon nakapahiuli kanamo nganha kanimo. Itugot nga kami nga gialimahan sa iyang lawas ug dugo, mapuno sa Espiritu Santo ug mahimong usa ka lawas ug usa ka espiritu diha ni Kristo. Himuha kaming halad nga tunhay alang kanimo aron makaambit kami sa kabilin uban sa imong mga pinili, una sa tanan uban ni Maria ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose yang bana, uban sa mga apostol ug mga martir, ug sa tanang mga santos nga among gisaligan nga mutabang kanamo, pinaagi sa ilang makanunayong pangaliya nganha kanimo. Itugot amahan nga kining among sakripisyo nga nakapaiuli kanamo nganha sa atong panaghigalaay, makapadangat sa kalinaw ug kaluwasan sa tibuok kalibutan. Liguna diha sa pagtuo pagigugma ang imong simbahan nga nagapanaw dinhi sa yuta, ang imong sulugoon si Francisco among papa, si Jose among obispo, ug ang tanang mga obispo uban sa tanang mga pari ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Patalinghugi amahan ang mga pagampo nining imong katawhan nga niya karon sa imong atubangan. Dugtunga diha sa kadait ang tanan mong mga anak nga wala man nagiusa dinhi sa tibuok kalibutan. Mapuanguron padayuna sa imong gingharian ang imong mga igsuon nga nangamatay ug ang tanan nga imong mga higala nga mibiya niining kalibutan. Nagalaom kami nga dinha makatagamtam kami kanunay sa imong himaya nga wala nay katapusan. Ikaw nga nagahatag kanamo sa tanang butang, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya. Gihatangan na kanimo nga makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. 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 Karon magampo kita sa amahan atong gamiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Umabot ka na
kami kanimo, Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahona. Aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug may layo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Ginoong Jesucristo, nagingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw, ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa mo mga sala, kundi pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, natagis kami sa imong kalinaw kay usa, ikaw nga buhi og hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ipakita tampag inig suonay. Peace be with you. Peace. Peace. Peace everyone. Kini mao si Kristo, ang kordero sa Dios, nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dila ko ang ay makalawat kanimo, panipamulong mo lamang umayo. Maayo ako. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang, ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental. Umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw, ug gihiusa ang akong kinatibuk ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot, nga mahimulag ako kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, nabusog kami sa kalanon nga langitnon, nga nakadasig sa among pagtuo, nakahatag kanamo sa paglaom, ug nakalig-on sa among pagigugma. Itugot nga makaton unta kami sa pagpangandoy gayud kaniya ang buhi ug matuod nga kalanon.
o nga mabuhi unta kami sa tanang pulong nga iyang gisulti. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Karon ang atong panalangin alang sa mga masakiton o ang atong pag-ampo usab alang kanila. Ang tanang masakiton nga naa sa inyong mga panimalay o sa mga tambalanan, palihog iduko inyong ulo alang sa panalangin. Langit nung Amahan, gidawat sa imong anak ang kasakit o kamatayon sa krus, aron itudlo ang birtud sa pailob diha sa kasakitan. Dungga ang pangamuyo nga among gihalad alang sa masakiton. Hinaot nga ang nagantos tungod sa sakit o balatian, makaamgo nga gipili siya aron mahimong santos, o nga ang iyang kasakit na iusa sa kasakit ni Kristo alang sa kaluwasan sa kalibutan. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi og hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Maigsuon tuguti ako sa pagpaabot sa atong mga pasalamat sa tanan nga ning tabang sa pagpahigayon ining santos nga Eucharistia, nining unang Domingo sa Kwaresma. Daghang salamat sa atong mga sponsors, sa atong mga lectors, ang Sons of Mary Choir o sa atong technical crew. Kaninyong tanan, daghan kayong salamat. Daghang salamat sab sa atong Mass Presider, si Reverend Father Celso Magbanwa, from the Society of the Holy Family o ang chaplain sa Vicente Soto Medical Center. Og sa makausap pa among panawagan alang ni atong gustong mutabang aron atong mapadayon ang paghatod sa santos nga Eucharistia matag Domingo, palihog, ideposito lang ang inyong donasyon sa Security Bank. Ubos sa account name, the Provincial Superior of the Pious Society of the Daughters of St. Paul, account number 0181-00551-6001. Daghang salamat ug maayong adlaw nga Domingo sa tanan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. ug manalangin kaninyo ang Dios nga makagagahom sa tanan, Amahan ug Anak ug Espiritu Santo. Amen. Tapos na ang misa, dadang kalinaw ug gugma ni Kristo. Salamat sa Diyos. Ay bisan kinsa nga mabuhi sa kaugalingon